Himingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtando ang kasing-kasing ko. Himingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Himingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Mayang adlaw sa tanan, ako nagalaom ug nagaampo nga namo sa maayo nga kahimtang karon. Karon nga semana ato sa i-post kadali ang ato nga series sa Lucas og maghisgot kita og lain nga bahin. Atong paghisgutan karon is mahitungod sa development of conflicts. Apan sa dili pa ta moadto sa unahan, mga isa taog giya og lamdag tabang sa balang Espiritu Santo. Before ta mati saya nga pulong. Magampo ta. Ginoo, salamat nining taknaan nining nga oras nga imong gihatag padayag. Salamat o Dios, padayon ka magapamuha sa matag usa. Magtuon kami sa imong nga pulong, tabangi kami amahan. Di na mga pulong nga among madungog karon, dili lang mo labay nga kawang kun dili magatisok kani sa matag hunahuna o kasing-kasing og tabangi kami amahan nga din amo kaning ma-aplikar kung unsa man ang lesson nga intended nga mensahe Ginoo para sa matag usa kanamo amahan. Amo kani isalig kanimo ang tanan. Pasalamatan ka sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang ato nga passage karon naa diri sa Santiago kapitulo 4 4:1 hantod sa 6. Akong balikon Santiago 4:1 hantod sa 6. Akong bagabasahon. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Gusto kamong manag-iyag mga butang. Unya kay dili man ninyo maangkon buot kamong mopatay. May gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha busa nakigbingkil og nag-away kamo.
wala kamo makabaton sa inyong gitinguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. 3, ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog, mga maluibon. Wala ba kamo masayod nga ang pakigigala sa kalibutan mao'y away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios, ayaw ninyo huna-una nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan. Ang espiritu nga gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa nagdilaab nga pangandoy. 6 o katapusan, apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa sumala sa giingon sa kasulatan. Kaaway sa Dios ang mga mapahitas-on apan maghatag siya grasya sa mga mapaobsanon. Ang Dios ang panalangin ng daan sa mga pulong. Karon nga panahon is grabe ang mga balita, ang mga news. So, ang gubat in which mao ang nahitabo magnaging semana lang na sa Israel versus Iran o daghan pa mga tawag na to mga terorista or tawag na to nga grabe ang kasakit tungod kay grabe ang gubat. Hinuon na sayod ta ingon nga mga Kristohanon nga kanang panghitabo is nahisulat og gipropesya ng daan sa Old Testament nga moabot jud ang panahon nga naay gubat. Apan karon magisgot kita og gubat, war, conflicts, problema dili ngadto sa gawas kun dili maghisgot ta karon og gubat or conflicts or away sa sulod kanato. So now, ang kaning libro sa James gisulat nining James mismo nga igsuon ni Ginoong Hesukristo. So mao ni ang pinaka usa sa mga unang nga libro nga gi-address ngadto sa kinatibuk-an nga mga Kristohanon. Dili lang kay ngadto sa church, example nga mga libro nga gisulat Ephesians, Colossians kana mga simbahan man gi-address sa simbahan, mga Thessalonians sa Thessalonica gi-address na. Apan kining Santiago, kining James is gi-address ngadto sa mga kinatibuk-an nga Kristohanon. O ang mga early Christians is nanginahanglan niini nga sulat, nanginahanglan niini nga libro. Ingon usab kita karon nga mga Kristohanon. So now, adunay tulo ka model sa war diin ato ang pagatan-awon. Una kaning gitawag natog Civil War model. Meaning kita versus laing tao. So mga tao na ta, mga kaluhar ta. So this war, kini nga war is nag-away ta with one another. Nag-away ta matag usa. Hatong hunaw-naon nga kita pamilya, kita friends, mga higala, apan naagapoy problema, naagapoy conflict taliwala og kana nga conflict is maghatag nato og damage sa matag usa. Madamagean ko, madamagean sa include na ana ang gitawag natog Marites operation, backstabbing, unsa pa man ang buhato nato kita versus sa lain nga tao. Og daghan kayo ang madamagean ni ana nga kagubot, ni ana nga war, ni ana nga conflicts. Mapiktahan ang ato ang relasyon, mapiktahan ang ato ang friendship, even ang ato ang career, ato ang mga trabaho, og ang tanan mahimo nga parte sa panag-away. Civil War model. Nasayod ko nga ang tanan nakasulay or naka-experience na ini nga klase nga away. So dili maayo og makahatag inig dako kay nga damage. Ikaduha is kaning gitawag natog World War I model. Meaning pasabot ning World War I model is naay gubot, naay away internally sa sulod apan nag-away usab na kana nagbunga nga niaway usab ang gawas. So naay external nga fight for gikan sa internal nga fight. So but pasabot niini sa ato nga pagkakita ingon nga Kristohanon nagbuhatag mga butang nga subay og kabubuton sa Ginoo at the same time
ang kana nga ato ang nga gibuhat is para pud sa ato nga katagbawan, sa ato nga kagalingon. Dili lang kay sa Ginoo nga himaya, kundi sa ato apod nga himaya. Like inana nga model, inana nga war. Mahog siya nga imong gihimo ang bulhaton nga para sa Ginoo, para sa imong katagbawan, sa imong kaugalingon nga katagbawan. So inana World War I model. O grabe na ka lisod o grabe na ang conflict ni ana nga mga butanga. Ikatulo is kaning Holy War model, meaning Holy War kita versus ang Ginoo, in which mo nga atong paghisgutan karon. Holy War model, kita nakig-challenge ta sa Ginoo, nangalagad ta sa Ginoo, nakaila ta sa Ginoo, nga moingon ta nga maglakaw nako sunod sa Ginoo. Ang usa ka tiil sunod sa Ginoo, ang pikas nga tiil is naa sa kalibutan, naa sa kahilayan. Sa kana nga paagi is nakigbatok, nakig-away ta sa Ginoo. O kani si Santiago, adunay upat ka butang nga atong makit-an unsay mga rason nga ni-develop ang kini nga klase nga conflicts. So unsa may mga hinungdan ani nga fight ngini nga gubot, panag-away. So karon adunay upat ka butang atong paghisgutan. Una, sa bersikulo 1 ug 2a, 1-2a, gitawag natog unbridled selfishness. Dili kapugngan nga kahakog. Sa bersikulo 1 atong tan-awon, unsa ba hinungdan sa inyong panag-away ug panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawas nung kaibog nga nagagsumpaki sa sulod ninyo? Gusto kamo manag-iyag mga butang, unya kay dili man ninyo maangkon buot kamong mopatay. Unbridled selfishness, dili kapugngan nga kahakog. So ang buot pasabot aning panagbingkil o panag-away, ang pasabot aning panag-away or kanang war is mo nay gitawag nato perpetual state of conflict. Meaning kana nga conflict, kana nga panag-away is padayon nagsige og padayon, taas na kay nga higayon, dili siya ma-resolve. Nay panahon nga kalma sa, nay panahon nga away na sad, nay panahon nga kalma na sad. So inana ang kaning panagbingkil, panag-away is taas pud kaayo nga higayon, pero mga karwas-karwas la, mga ginagmay ra nga panaglalis ra guro, like naray panagbingkil nga gagmay nga mga butang, pero taas kayo nga panahon. Taas kayo, inana. Ato ang tan-awon diri, whether ang conflicts, ang panaglalis, panagbingkil, panag-away, bisan unsa siya kamubo, bisan unsa siya kagamay, bisan unsa kataas, bisan unsa siya kadugay, bisan unsa kadako ang away, is atong mabalik ngang usa sa mga hinungdan ana ang kahakog, ang selfishness. Muna nga ato nga feelings is frustrated ta. Natay butang nga gusto na to tungod sa atong kahakog. Gusto na ta mo patay, gusto na tang dili man ako mo maangko ni manablan lang ko, like inana nga kinaiya. O grabe na nga attitude nga pakita na strong kay na nga attitude, og si James og sa English pa atong gitawag og zeal. Mo na gitawag na to og zeal sa English pa. So iyang gi-describe nga grabe ang emotion, grabe ang pagbati. So niana nga mga butanga. So now ang kana nga term also gigamit diri sa Mateo 5:21 hanggang 22 og sa 1 Juan 3:15. Nga ang kanang kahakog is mubunga ngadto og pagpatay. Like inana ang zeal, inana kakusog ang pagbati. Og again, bisan unsa kagamay nga away, bisan unsa kadako, kamubo, bisan unsa pa na nga klase nga away is mubunga tungod sa inana nga pagbati. Now, wala ko nasayod og kabalo ba mo ani nga istorya mahitungod sa naitulo katulisan, in which maayo ang ilang operation, nakatulis na sila, naka ekyas na sila,
And then panahon na nga magbahin sila sa ilahang nga kita, ilahang nga natulis. So now nagsabot ang tulo ka tulisan. Kung magbahin ta nini need ta og kaning na ay kaunon, imnon like na. So ang usa ka tulisan ilahang gi sugo nga gawas sa ngadto sa atong hideout, palit sa ngadto mainom, makaon before nato bahinon. So now nilakaw na ang usa og ang duha is nahabilin sa ilahang nahimutangan. Ang katong duha nga nahibilin sa ilahang nahimutangan is nagsabot usab sila nga kung ato ning katuloon og bahin ang ato ang tinulisan, gagmay na lang kay tagbahin. So ato lang nihimog duha, kita lang duha ang magbahin nini. Ang katong nigawas kay inigbalik niya ato atong patyon. Lagi nana ang ilahang panagsabot. Tuod man ang katong usa nga nigawas nga nipalit og ilahang mainom, ilahang nga makaon is nauli na, nabalik na. And then pag sulod niya is nahitabo ang angay nga mahitabo nga giplano sa duha. Ilang gipatay ang usa nga nigawas. And then ang lipay na kay sila kay syempre ang bahin nila is duha na lang, dako-dako na sila og share. Ang wala nila nasayod, ang katong usa po di ay nga nigawas nga nipalit og food, nipalit og drinks. Nagplano pud siya nga iyang butang aghilo ang pagkaon og ilimnon para iyaha pud tanan ang share. Wala na itong ngaon. So now ang nahitabo lipay kayo ang duha, nangaon og niinom og eventually is namatay silang tanan. Kana bunga tungod sa kahakog. Og sometimes atong i-examine ng atong matag usa ka kinabuhi is atong makita is ang major day ay nga nahitabo nga paglalis, pahitabo nga pag-away is ang kahakog di ay. So sa verse 2 ato ang basahon diri sa verse 2 atong makita gusto kamog manag-iyag mga butang unya kay dili man ninyo maangkon buot kamong mopatay. Sa English translation nini is gitawag ni siya og lust. You lust and do not have. Last, dili lang siya meaning nagpasabot nga sa sexually nga bahin, sa sexual nga bahin nga lust. Apan ang buot gipasabot ni Santiago diri is mao ni ang pagbati, ang desire nga frustrated nga gusto makaangkon og butang, kanang greedy, kanang hakog kaayo. So now mao ni ang atong equation nga makita diri. Kung mo-focus ta sa self, sa kaugalingon, meaning selfish ta, nahimutang selfish. And then ang byproduct ana is lust, meaning mo desire tag-ayo, mo greedy tag-ayo, mo hakog tag-ayo tungod kay nag-focus ta sa ato nga self. Ang byproduct ana is lust. And then ang kanang lust, gusto ka mo angkon sa mga butang, apan dili mo maangkon is ang mo produce na siya og discontent. Okay? Dili na ka makontento tungod kay grabe na nimo kalas, grabe na nimo kahakog, grabe na nimo ka-greedy. Ang ni-focus ka sa self, and then ang self, ang byproduct niya kay lust, and then ang lust kay ni-produce og discontent. Ang kanang pagka-discontent is ni-produce og ni-result na siya sa disharmony. Wala na natarong og align. Atong balikan ang hinungdan tungod sa kahakog. Inana kalig-on. Inana kakusog, kagrabe ang pagbati, ang karakter ni anang kahakog. Og atong sayran usab nga ang Greek word aning lust is gitawag na to og hedonai. Meaning ato makita dirang hedonism. Usapod sa mga Greek gods si Hedon. Greek gods sa Greek gods is mao na si Hedon is gods of pleasures like inana nga mga nga butang. So buot pasabot is kaning unbridled, ang kaning dili kapugngan nga kahakog is mao ni ang pakita sa atong nga karakter ingon man grabe kalalom, ingon man maghatag ang espiritu sa kanang dili masatisfy is ang atong tanan is grabe siya ka daotan nga mubunga og war, mubunga og conflicts, mubunga og away. Bisan unsa man na dili makontento ang tawo nga naa niini.
possession, popularity, power, passion, bisag unsa nga modominar sa mao na kinabuhi nga tao kung mag-una na ang kahakog is wala daotan. So again, inana ang epekto sa kahakog, dili makahatag og katagbawan. Apan kita mga Kristohanon nasayod ta nga nag-offer og katagbawan nga ato makaplagan sa Ginoong Hesukristo lang. So ikaw karon nga nakadungog sa mensahe sa Ginoo. Kung nakita nimo imong kaugalingon na aduna kay conflict nga problema nga sama niini, duol sa Ginoo. Ikaduha sa versikulo 2 ug 3 is unchecked prayerlessness, meaning wala na check ato nga prayer life or kaning pag-ampo. Usapod ni kasala sa kanang dili ta mag-check sa ato mga pag-ampo ug mag-leads po na og conflict. Versikulo 2b 2b, may gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha, busa nakigbingkil og nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Mao ni unchecked prayerlessness, wala man kamo mangayo niini sa Dios. Og sa dihang nangayo mo sa Ginoo, wala kamo hatagi kay daotan man ang inyong tuyo, daotan man ang atong intensyon, daotan man ang ato ang gitinguha. So unchecked prayerlessness, dili lang kay ang kaning kahakog nga mag-leads ang kining kahakog mag-leads usab nga magtukmod usab nga mahimo ang ato ang kinabuhi nga wala na tay ampo-ampo. Laki na. Dili na ta mangayo sa mga sakto nga butang, sa mga butang nga makapahimaya diha sa Ginoo. Ingon nga magkristohanon kung adunay usa ka butang nga atong katunan is mao kining pag-ampo, mao kining pagdepende, pagsalig diha sa Ginoo. Kabalo ta nga mo ampo. Tungod kay ang pag-ampo is aduna tay pagtuo diha sa pag-ampo nga kaya buhaton sa Ginoo. Tungod kay Ginoo man siya. Lagi na nga paagi. Ang ato ang gikinahanglan is ato ang isubmitar, ato ang ilink diha sa gamhanan nga Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Ang usa nako kaganahan sa mahitungod ning pag-ampo, labi na sa kaning pattern or kaning method or kaning paagi. O gatong nasayran diri sa bersikulo 2 is nangayo sila apan lahi ilang tinguha, lahi ilang intensyon. Usa na ko mga pag-ampo nga ganahan is about sa pag-ampo ni David. Grabe ang pag-ampo ni David. Like og mobasa ta sa Psalms is cleanse my heart, like inana purify my heart. Like inana ang mga pag-ampo ning David. Grabe iyang nga pattern sa iyang pag-ampo in which atong makaplagan ug atong makita kung unsa jud ang iya sa iyang kasing-kasing. Unsa jud ang intention, unsa jud ang toyo sa atong mga pag-ampo. Makita nato si David is grabe nindot iyang nga pattern sa iyang nga pag-ampo. Apan mas labaw nga nindot kung unsa ang nasulod sa atong nga kasing-kasing. Mao na ang labaw nga importante. Nangayo kamo apan wala ninyo maangkon or wala ninyo maanhi kanato. So now, ang kaning ask na sa Mateo City, ask or pangayo, ask, meaning ask, seek, og knock. Is usa siya sa lain pud nga method nga paagi sa pag-ampo. Kini atong hibaluan nga ang kaning walay pag-ampo nga kinabuhi, dili lang kay siya weakness, kundi wickedness usab siya. Dili lang kay sayop ang ato nga method tungod kay bati ang atong kasing-kasing, bati ang ato nga tuyo. Ikaduha is wala usab ta nangayo, or if mangayo ta basig spend lang sa ato nga own nga desire, own nga pleasure, sa ato nga own lang. Ingon nga magkristohanon, ato ay check ang ato ang kinabuhi, labi na sa pag-ampo, ato nga prayer life. Sometimes mag-ampo ta og dili nato makuha ang mga
dili matubag ang mga pagampo or lahi ang tubag sa atong mga pagampo. Usa sa mga reason ana base sa James is layo ang atong kasing-kasing ug sayop ang ato ang gipangayo. Like mura siya ironic kayo og kanang hipokrito kayo nga willing nato i-sacrifice ang ato mga pagampo diha sa altar apan para lang sa ato nga own nga selfish nga desires. Kini nga klase nga mga tao is wala nagampo para sa kahimayaan sa Ginoo, wala nagampo para sa Ginoo. Apan nagampo sila nga ma-fulfill ang ilang lust, ma-fulfill ang ilang own nga desire. Ug hopefully is dili kita sama ni ana nga klase nga mga tao. That's why importante nga atong i-check nga ato ang prayer life. Instead nga uncheck prayerlessness, ato ang i-check ato ang prayer life. Dili ta makaampo sa sinful og selfish nga desire and expect nga ang Ginoo magtubag sa ato ang pagampo. Totally opposite. Ingan nga Kristohanon is again kana dako kay na nga problema og mag-cause na og conflict. Ikaw karon kadungog sa mensahe sa Ginoo og nakita nimo imong galingon nga dunay conflict nga problema nga sama niini. Ato i-check ang ato ang prayer life. Moduol ta diha sa Ginoo. Mangayo ta og tabang diha sa Ginoo. Ikatulong nga butang is unguarded worldliness. Sa bersikulo 4 hantod sa 5. Bersikulo 4 akong basahon, mga maloibon. Wala ba kamo masayod nga pagigigala sa kalibutan mo ay pakig-away sa Dios? Kay kadtong buot magigigala sa kalibutan nakig-away sa Dios. Ayaw ninyo hunauna nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan. Ang espiritu nga gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa nagdilaab nga pangandoy. So now, ikatulong nga butang, unguarded worldliness. Mo ni usa sa mga problema sa mga Kristohanon labi na sa syudad or bisan asa nga dapit possible niini is Kristohanon ta pero naapod sa kalibutan. Like kinana kalibutanon ga po atong paagi. O atong tan-awon diri sa English, adulterers, maloibon. Meaning manapaw like kinana. So kani nga bersikulo is figure of speech niya, dili ni direct nga giingnan taog mananapaw. Apan mananapaw in a sense of ato ang tanawon sa figure of speech sa ikaduha Korinto 11:2 atong tanawon kung unsang paagi nakigwar ta, nakig-conflict natay conflict sa Ginoo. So na ato ang tan-awon ang picture. Ikaw nga nahimong Kristohanon karon, nahimo kang party sa pamilya sa Ginoo. Ikaw mao ang church. Ikaduhang Korinto 11:2 ang church mao ang bride ni Ginoong Hesukristo. So kana nag-describe na sa relationship sa bride o sa groom. Okay, ang bride is mao ang church, kita. Si Ginoong Hesukristo is mao ang groom. In ana bridegroom, mao na ang relationship nga atong makita dira. So now, ang bride, ang church, kita. Ingon nga bride is magpabilin tang pure, magpabilin ta nga hinlo og ihatag na to ang tanan para lang sa ato ang pamanhonon, para lang sa ato nga bana like inana nga relasyon. Apan makita na to diri kung unsa ta paagi nga nanapaw kita. Idawat ta ni Ginoong Hesukristo, nahimo tang parte sa pamilya na Ginoong Hesukristo, kita church, nahimo tang bride. Apan kumubuhat ta mga butang. Mao na gitawag natog na ay lain nga sutor, na lain nga nakig-ulitaw sa bride. Is mo na ang kalibutan. Mao na ang daotan nga paagi. Na si Ginoong Hesukristo, mao ang bridegroom, na ay karibal, mao ang kalibutan. Og nahimo tang manapaw, nahimo tang adulterer sa kana nga paagi nga kita na relasyon sa Ginoo apan magigrelasyon gyapon ta sa kalibutan. So sa inana nga paagi nahimo kitang adulterers, nahimo kitang mananapaw. Atong balikon og basa diri sa 4 mga
maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pakighigala sa kalibutan mao'y pakig-away sa Dios? Nahimutang mananapaw, mahimutang maluibon. Kay gadtong buot makigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios. Sa inana nga paagi, naghimo kitag conflict, naghimo kitag away, nakig-atubang kita, nakig-against kita diha sa Ginoo. Wala na to nabantayan ang kaning unguarded nga worldliness. Ug mao na nagbunga nga nakig-away ta sa Ginoo. Dili ta pwede nga duha nga to ang lover si Ginoong Hesukristo ug ang kalibutan. Dili pwede nga duha nga to ang lover. Kinahanglan si Ginoong Hesukristo lang. Og kita mahimutang guilty sometimes tungod kay again nata sa flesh, nata sa kalibutan. Mahimutang guilty ani nga sin of unguarded worldliness. Nga whenever nga mo desire ta sa mga worldly nga kalibutan, lawas nun nga kalibutan, lawas nun nga mga butang, nga mas labaw pa kaysa gi-desire nato sa Ginoo is nahimo kitang maluibon, nahimo kitang adulterer sa espirituhanon nga bahin. Again, kung nakita ikaron nakadungog ka sa mensahe sa Ginoo, kung imo nakita imong kagalingon nga naata niini nga conflict, naata niini nga problema, moduol ta diha sa Ginoo. Katapusan, ika-4, kining sa versikulo 6, unbroken haughtiness, meaning walay putol or walay hunong pagkamapahitason, kining pride. Versikulo 6, akong pagkabasahon, apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa, sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapaobsanon. Usa ka butang, alain nga butang, kining garbo, kining pride, is mao say makahatag og hinungdan sa conflicts. Nay garbo. Nay like hambugiro kayo, dali ra kay tag-away. Like inana bitaw sa pinulungan pa sa pinulungan sa gawas, bugiro kay dali ra kay tagkaaway. Tinuod man na ang garbo is usa nga makahatag og conflicts. So mao nang maghatag og grasya ang Ginoo sa mga mapabsanon. Apan kita nasayod ta nga tungod sa grasya sa Dios is nakabaton ta og kalawasan. Apan mao ni ang grasya sa Dios adunay babag sa tunga. Ug mao nang gitawag nato og garbo. Atong una-unaon nga ang grasya sa Dios kaya nga i-exalt niya ang usa ka tawo without inflating sa kana nga tawo. Ug kaya pod nga i-debase ang tawo nga dili kinahanglan nga i-humiliate ang kana nga tawo. Apan ang pride, ang kining garbo, is mo niya ang attitude nga grabe ang pag-functions nga dili nimo masayran, dili nimo masayod kung kinsa di ay ang Ginoo. Tungod sa garbo nga dako kaayo nga nagbabag. Naon ta ang grasya sa Ginoo, apan mas nagbabag ang garbo. Ug usay inana nga ato ang mga kinaiya, inana usay nga ato ang pagbati. Dali kay nato makita ang sayop sa uban, apan di nato makita ang dako kay nagbabag sa ato ang mata. Ismo ang garbo. Og ang Ginoo adunay mga paagi. Actually daghang mga paagi kung unsa pag-resist sa Ginoo, giun sa batok or giun sa ang paagi sa Ginoo. Usa ni ana ang diya sa Daniel 5:20. Apan sa dihang nagkagarbuso o nagkabangis na siya, meaning mao niya katong mga hari or kaharian sa panahon ni nga Daniel. Apan sa dihang nagkagarbuso o nagkabangis na siya o nahimo ng mapalabi-labihon, gihukasan siya sa Dios, mao niya paagi sa Ginoo, gihukasan siya sa Dios sa iyang pagkahari o gihatag ngadto sa laing tawo ang gahom nga diha kaniya. Mao na si Belshazzar na siya actually. Grabe ang
ang paagi sa Ginoo. Ug atong makita og unsa ang remedy niini nga problema. Kung nay mapahitas-on ang remedy ana, pagpaubos. Humility. Ingon diri sa size, but He gives grace to the humble. Kaanya grasya ngadtong mapa-obsan. Usahay sa ato nga kinabuhi is dili na to makita kung grabe na to kataas, dili na to makita kung unsa nang nasa ato nga ubos. Usahay tungod sa atong pagkagarboso is magdepende ta sa mga butang nga naa nato, dili ta magdepende diha sa Ginoo. Apan atong hinumduman nga ang tanan grasya lang sa Ginoo. Lain nga butang, ato nga theme karong is imitators of Christ or imitating Christ. Sumusunod diha ni Kristo. Ingon nga sumusunod diha ni Kristo, ingon nga mga Kristohanon. Sa mga si Kristo dili selfish, sa mga si Kristo is grabe ang pag-ampo. Kita uncheck prayerlessness, check ato nga prayer life. Apan si Kristo is opposite, grabe ang pag-ampo. Sa mga si Kristo is lahi sa kalibutan, wala nagsunod sa kalibutan. Sa mga ni Hesus Kristo is dili siya mapagarbuso, dili siya mapahitas-on kun dili mapaubsanon. Ingon nga kita mga Kristohanon ug sumusunod ni Kristo. Ato usab ng batunan mga butanga. Again, ikaw nakadungog sa mensahe karon. Imong nakita imong kaugalingon nga aduna kay conflict niya ng mga butanga. Duol sa Ginoo. Ngayog tabang sa Ginoo. Uban inubanan sa papaubsanon nga kasing-kasing. Duol diha sa Ginoo. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong nga mensahe nga nag-remind kanamo. Daghan mga problema, daghan ang mga hinungdan, mga problema nga maoy magtukmod nga mahimo kami makamugna kamig mga pagbingkil, makamugna kamig pag-away. Dili lang kay sa among isig katawo apan diha kanimo o Dios. Aman pasayloa kami amahan sa among mga nabuhat nga labag diha kanimo, mo hinungdan nga higbatok diha kanimo. Tabangi kami amahan ug tagay kami ug mapaubsanon nga kasing-kasing. Among gilang nga tao kami ug wala kami mabuhat kung wala imong nga tabang busa. Tabangi kami. Ginoo, nagampo ako Ginoo sa matag usa nakadungog sa mensahe karon, matag dalonggan og kasing-kasing. Padayon sila proteksyon ni o bani. I bless sila Lord God, silang panginabuhian. Asa man sila nimo gibutang. Padayon ka Ginoo, makakupot, makakip sa ilang kinabuhi. Maghatag nilang kalig-on, padayon sa pagpangalagad diha kanimo. Bisan pa niini mga panahon na nga grabe kalisod. Kini among gipangayo, gipasalmatan ka. Dalaygon ka sa walay tapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan